Lah. Ano siya? Ito yung lutang mo. Lupa din ka rin kapag Lala. Ay, Lutaw. sugat. Mga chay, nakabisa. Asa ka na, pre? Yutan ko, lolo. Tana. Pero may matay mo lulo. Masang yun? Kanya, yuta, huwag man matay. Lolo na namatay dito. Nito pre, tagi mo yung guya. Ha? Apunta na ibaligya. Yang ititulog, idamang lolo po. Ha? Dra? Ha? Opat kasi mana, magkatanok na ka. Ete, pre. Ete. Namin na limaho. Ay, sakay ka nag-ibot mo ng limaho. Ang kanawa. Kanawa. Okay. Panamo sa okay na. Baik sana eh. Daghan na kina. Sada. Mga chay. Basta kugihan man anom, di lagi kay mapopo. Kugihan si lolo. Ang uban nga tinguan. Umay na ihagok. Sama lang uban dagat kay nangamatay kay giurom. Ina. Ina na. Di bugo ka ba hanapo day? Or mo di ba ganina ni unang nakakuli. Naniyo na siya pagpanit. Ang gatong di kay baw. Taon lang mo. Ako gali. Di bugo ba hanapo day tayo na san? Di ka ba gade kay magkaton mo na labi kay hiluan. Di man nga di ka mao. Usa pag ka mao ni mo di ka mulihok. Kanang mga inana nga di ka maopre, mga ugok na. Ay! Di ba pre? Di na may badaghan na ng klase at tao pre. Oo, na maron na tong kubit. Maron tong kubit. Basta mga loto, kaya pa ako, anak na pagpalit. Wasa, mag-isot ko. Pagbalit eh. Ha? Dikay ko pa lagi. O, kaya mga tay, ato na yung pailon. Basta loto, pre, may kaya, pero kaya mapagpalit. Hindi ka na, lagos yung balik ka mo. Sunod, ato sa bunog. Isa ka bola. O, kaya mga tay, ato na yung itakan. Bas! Oy! Mahingot to niya mga choy! Naong niyo ba yung langkat man? Ngalangkat. Ay, Uso de. sakit ito mo na. Mga ka nang langkat. Aray ko! Pausan ha! Aray ko! O, kaya mga tay, ato na ilo na atong tuno. Ano ni kamay no? Nananay kamay! Sunod, ato sa pabutunog na kauros kaya iguman, pwede na ito mga ulan eh. Uy! Kauna na guro na kinay kay... Gusto na ura sa gutom na? Sige, ang usar to. Niuli ang usar na. Uli to, nakaw na. Tawag ko na to siya? Tato kay... Mamtay dili pindahugan na karon resulta ni ron. Tanong ko to. Burit siya na ron. Lagkaron dito kanina po. Karon mga kay ka. Tagam gitu ron. Karon mga coy, muna yang mahurot ron. Tagam kigwa to. Harus gini Aray ko! Aray ko! Aray! Bakit ka lumakaw? Paong karon mga choy ato na ni hawnon kay lata-lata latik-latik na. Di ito doon. Di siya tanong mo. Di nyar na. Kire ato mo ipalabi. Tara! Babaw man to. Aray ko! Aray ko. Mga choy! Mga una! Dagto mo kaya. Gahe niya, ang ngipit, ngidugmok. Kilabilita. Grabe labuha nga muting tao ya mga choy. Labo kayo. Hindi nyo lang pagkaro. Buyog mo ka. Unsa? Buyog mo tutuog. Awa, may ikaw na mga akong nagkaroon. Nagkaon mo naman. Lain ka ng water sa mood magkaon. No, ikaw, yun. Oh, no. Di ka kagam ko, nakakatamis na sila. Kasi spicy. Sila niya. Tara mo na, sige ni mo telepon. Sige pa
pagtanaw ng taong-taong nga nasilit. Gutom mo na. Sentang. Oh, tayo. Ito na nagkuwang gini na na. Kao na, isang pas mo na. Dara man ang hangayon. Dara oh. Sentang eh. Mugat ba din ay mong agtang mukha o kakao na rin. Mga chay, ito na ning itarong kaon chay. Ang luoy tayo. Mura magnabagsak ang problema dako. Mahurot ka na. Ala, mahurot ka na magtubad. Dahil na. Kanapi, ako nagdaw. Langan di ka noon. Kaon. Oh, lah. Wapo kita ni kaon nga kanang bitaw. Mahanghang siya nya mura siya kanang spicy. Kumuda tanan. Pagkadlaw latay. Rogyapog atugas. Buhat anig sabon. Satu wa sabon dai para lamaw dara. Ito? Ikaw may magbuot-buot. Ini pun kau na ba? Gami nga murag ayay. Ha? Ala ko bang away hang good din lang ka. Ito nang uban. Sino? Apple basa eh. Oh, mga toy. Pigit na. Wow. O sa to yun, kinatan sa. Kinatnan dato eh. Kita ang daga kay masususa siya. Ya, dumayag. Shout out to big shout out sa mga white. Shout out! Christian Ribato. Shout out! Joel Guso. Shout out! Mark Lester Campos. Shout out. Rarel Rus. Shout out! Gian Puentes. Shout out! Arbs Spin. Shout out! JN Jimboy. Shout out! Marilyn Anset. Shout out! Joje Visnor. Shout out! Og Jimar Biloso. Shout out! Jinin Chances. Shout out! Marvin Mir. Shout out! Rosita Simangan. Shout out! Shout out kong Burger King AK Junior. Shout out! Og Christine Haganas. Shout out! Ka Operator Vlog. Shout out! Remark Salamangka. Shout out. Og Brex 140 TV. Shout out! Edison Mamuntawan. Shout out! Wala na. Sawa pa ma-shout out nga mga choy! Kami ang mga Wow!